Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mahanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon atong iampo ang kahusay, kauswagan sa tibuok kalibutan, mahunong na unta ning mga babag sa kauswagan, labi na ning kagubot, gubat, panag-away. Ato sang iampo ang kalampusan sa tanang mga buluhaton or mga activities sa ato karong Pit Senior dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, karong mga taknaa ang mahal nga Birhen Maria nga imahen sa Guadalupe ug ang Santo Niño nagkuyog ron sa Fluvial Parade. So atong pahinungdan usab niining adlawng Sabado ang paghandom sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit nila sa atong mga slots nga unta hatagan usab sa Ginoo, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Sa patay na si Saul, mipauli si David sa Siklag, human niya malaglag ang mga Amalikanhon ug didto nagpabilin siya duha ka adlaw. Sa ikatulo ka adlaw, miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang bisti o gibutangag lapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. Gipangutana siya ni David, "Diin ka man gikan?" Mitubag siya, "Miskapo ako gikan sa kampo sa mga Israelita." "Suginli ako sa nahitabo," mingon si David. Mitubag siya, "Nanibog sa natad sa panggubatan ang mga sundalo, ug daghan ang nangapukan ug nangamatay, lakip si Saul ug ang iyang anak nga si Jonatan." Unya gigisi ni David ang iyang bisti. Gigisi usab sa iyang mga sakop ang ilang bisti. Nagbangutan sila og nanghilak ug nagpuasa hangtod sa pagkagabii tungod kang Saul ug kang Jonatan nga iyang anak ug sa mga tawo sa Ginoo ug alang sa banay sa Israel kay sila nangamatay man sa gubat. Ang pangulo mo, O Israel,
gipatay didto sa imong kabungturan. Nangapukan ang mga bayani, si Saul ug si Jonatan naghigugmaay ug angay higugmaon. Wala sila magkabulag sa kinabuhi ug sa kamatayon. Mas tulin silang mulupad kaysa mga agila ug mas kusgan kaysa mga leon. Mga babayi sa Israel, hilaki ninyo si Saul nga naghatag kaninyo og bisting pula ug mibutang og mga dayan-dayan nga bulawan sa inyong sinina. Nganong nangapukan man ang mga bayani didto sa panggubatan, namatay si Jonatan ibabaw sa kabungturan. Naguol ako pag-ayo kanimo, igsuon kong Jonatan, gimahal ko ikaw, ug ang gugma mo kanako labaw pa sa gugma sa babayi. Nganong nangapukan man ang mga bayani, ug nahibilin sa panggubatan ang ilang mga hinagiban sa gubat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pakita kami sa imong naong, O Ginoo, ug mga luwas kami. Pakita kami sa imong naong, O Ginoo, ug mga luwas kami. Magbalantay sa Israel, pamati o giya sa panon ni Jose. Gikan sa imong trono, ibabaw sa kirubin padanag. At ubangan ni Ephraim, Benjamin o Manases. Bukaw ang imong gahom, o gumarikaron pagluwas ka namo. Pakita kami sa imong naong, O Ginoo, ug mga luwas kami. O Ginoo sa kagahuman, hangtod kanus amo sila ubka sa kapungot, samtang nagaampo ang imong katawhan. Gipakaon mo sila sa pan sa mga luha, o gitagaan mo sila og mga luha aron ilang imnon. Gibiyaan mo kami aron awayan sa among mga kasilinganan. Ug nagabugal-bugal ka namo ang among mga kaaway. Pakita kami sa imong naong, O Ginoo, ug mga luwas kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa ila og nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kitaa kami sa imong naong o Ginoo og mga luwas kami. Tinuod ba nga kung makakita tas naong sa Ginoo maluwas ta? Tinuod dili. Sige lingay mong tupad nakita nakas naong sa Ginoo. So kanang wa kakita sa naong sa Ginoo di gina maluwas. Kay ang makakita ramas naong sa Ginoo ang maluwas. Apan mga igsoon sa dihang nagpakatao si Jesus ug nagsigi na siya luwas og mga masakiton, nagsigi na siya luwas sa mga giyawaan, hasta pang mga patay iyang gibuhi. Unsa may gitawag sa mga tao niya, nabuang siya. Ang naong sa Ginoo kun anhin nato tan-awon sa kalibutan, kasagaran gid nato makaingon gid ta buang ning tawhana. Edi tinuod. Tanawa ha. Si David. Ang mga tao sa iyang panahon nakakita Ginoo pinaagi ni Hari David. Gikas pagpatay niyang Gulayat nakaingon sa mga tao gauban gyud ang Ginoo ani ni Hari David. Pero tanawa sa iyang gibuhat. Sa dihang gigukod siyag maayo ni Saul, katong hari sa Israel, nga iyang gialagaran, niya gusto siyang patyon. Siya gasigig tahod sa taong gustong mopatay niya. Bisag niabot na yung higayon nga nisod sa langob, unya, angaya na gitang iyang patyon, kay siya go'y tuyo ato. Siya go'y gipangita ato, aron patyon. Wa gyapon niya patya. Nakaron din sa atong unang pagbasa, namatay na gyud si Saul ug ang iyang anak nga si Jonathan tungod sa gubat. Nihilak pag yung maayo si David, nagpuasa pag yun. Kamo muhilak mo kung mamatay ang inyong kaaway? Kana bang kaaway nimo nga gusto yung mapatay nimo ba? Nya mamatay, muhilak ka o malipay? Buang ra ang magbuhat anang muhilak kung mamatay ang iyang kaaway. Ug mamatay simbak ko lang no, si President Putin. Muhilak ha si Zelensky sa Ukraine. Atakihon ba atakihon siyang high blood niya mamatay. Muhilak ha si Zelensky. Inyo na. Adi oy. Kung ang mga Hamas maigo kilat, mahurot og kamatay, muhila ka ang mga Israelita. Karon panahon na. Mamakpak tingali ay. Kamo, naitaw nga nikihan nimo tungod sa imong utang wa nimo mabayre, niya mukalit lag atake, niya mamatay, malipay mo o maguol. Malipay tao kanang taong nakahatag na to kabugat. Malipay kita, normal gina nato. Pero di na gani ka malipay, maguol gani ka, magsikag hilak, magminatay, magpuasa, gisiun pag yun ang imong sinina tungod sa imong kasubo. Ang tao mo tanaw nimo moingon nabuang na tingin ni siya. Kamong mga asawa, ang inyong bana gapaantos niyo tungod sa pagpangabit. Nya kalit lang nga nabangga ang kabit sa iyang sakyanan niya nabatay.
malipay mo maguol. Ang imong bana guol gitingali na, siguro jogwana maghilak kina imong bana, pero ikaw ang asawa maguol ka o muingon kang mirisi. Muingon normal gina, muingon jud ka mirisi. Nakapahuway na gyud ko aning kabuang sa akong bana, hilak-hilak sang buang diha ana. Nga igsoon, basta magtuma na kita sa atong gusto, nganlan gitag buang sa kalibutan. Basta tumano nato ang atong gusto. Pariharasad na, kung tumano nato ang gusto sa Ginoo, mahinganlan sa tagbuang. Nya God is a very selfish God. Jealous God. Matod pa niya, di ko gusto nga naa kay higugmaon labaw nako. Muna ang gitudlo ni Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. He is a very selfish God kung atong anaon pagtanaw ba. Di siya muhatag og higayon nga mutuman tas atong gusto. Ang gusto niya, ang iyag yung gusto mo'y atong tumanon. Nya kung ato na ginang sundon ang gusto sa Ginoo, mahinganlan gitagbuang. Sama sad nga kung sundo nato ang atong gusto nga mahimo sa tang selfish, mahinganlan sa tagbuang dinhi sa atong katilingban. Ana. Pero magpili ta kananganlan tagbuang tungod kay selfish kay ta o kananganlan tagbuang tungod kay nituman tas Ginoo. Asa may inyo ana? Mabuang mos Ginoo o mabuang mos inyong gusto? Ngilingay mong tupad. Ing naasa man ka ng duha ka buang. Mauna, dihay kausa nga si San Pablo mi-describe, ningon siya, ang kabuang sa Ginoo labaw kaayo kaysa atong kaalam. Ug ang kaalam sa tao binuang ragid na para sa Ginoo. The foolishness of God is greater than our wisdom, and the wisdom of man is just a foolishness for God. Unya, unsaon man nato pagtan-aw nga kining atong gibuhat kabuang ni sa pagsunod sa Ginoo or kabuang sa pagsunod sa atong gusto. Pananglitan, tagaan ta mog sample. Kanang utang. Kanang utang ba? Og imo nang paninglon, nya sigihan gina nimog paningil, hangtod gyud nga imong ikiha ang di mo bayad nimo, unsa maihingan sa katong taong imong gipaninglan? Buang ning tawhana. Nya labi na gyud ang imong gipaninglan, imong igsuon, nya imong gikiha, imo pagyong gipapriso, unsa may itawag sa mga tao nimo? Nabuang na, di na kailag igsuon. Labi na gyud og imo nang mama or imong papa nangutang nimo, nya imong yung gikiha kay wa kabayad nimo, nganlan kas imong silingan og nabuang. Pero ikaw mo'y pangutanon ka, unsay nabuang? Ako ng kwarta, ako ng hinaguan, ang utang dapat man ang bayaran, naa man sanay kontrata siyang gipirmahan, ang ngayang ipapriso. Pero sa matas kalibutan, nabuang ka. Sige, kanina sad, di ka maningil og utang kay matud pas Ginoo kung kamo magpahulam ayaw paningil og utang, ayaw na paningla. Sige kag wa maningil, sige sa siyag padugang nimog utang kwarta, sige lang sa kang dugang, sige ra kag smile, hangtod nasunugan kas imong balay, ang imong tanang kwarta tuanas nangutang nimo, ang nangutang nimo nakatukod og dakong balay, ikaw wa na kay balay, wa lang gyapon ka maningil, unsa may itawag sa imong mga silingan? Buang. Nabuang. Unya ang imong pagyong silingan nga nagsigpangutang nimo nga ni arang-arang na kay naka-abroad ang iyang anak, nya wa gyud mahinumdong pag-utang, gikural pagid niya ang inyong agianan, di na kakaagi.
istrikta pag yung kaayo, wa na kahinumdom siyang utang, di lang yun nimo ikiha, di lang yun nimo paninglon, unsa itawag sa imong mga pamilya nimo, buang. Biasa man mo anang duha ka kabuang. Kaning kabuang nimo sa pagsunod sa sugos Ginoo hangtod nagkalisod-lisod na lang ka, o kadtong kabuang nga gisunod nimo ang balaod sa tawhanong kinaiya, unya nihayahay imong kahimtang. Asa man mo ana? Uy. Da, galisod mo no. Sige, lingay mong tupad. Ing na gusto kang mabuang para nako, gigano ing na magpakabuang ka para nako. Oh, kabuang man gina. Ay kanang gugma, pwede masataan na mabuang. Unsa man ang gugmang tawhanon, unsa man na? Kana bang mangabit kay luod na kayong imong asawa or imong bana niya, mangabit ka, o kana unsa man ang kabuanga, mangabit, unsa man na tawhanon nga kabuang. Unya unsa man say kabuang sa Dios non nga gugma, ingon higugma ala nang nangabit ug ang iyang kabit, hangtod na lang gyud ang imong bana gidaan na gyud ang iyang kabit nga nas inyo, nya ikaw pagipalabhon sa ilang mga bulingon, nya imo ra nang buhaton gyapon kay higugmaa man ang imong kaaway. O tawgon man gyud kang buang ana. Bebe, asa man mo anang kabuanga be? Kadtong mubiya ka sa imong bana kay mangabit, or sa imong asawa mubiya ka kay mangabit haron ka malipay, o muhigugma ka nang nangabit hasta pas iyang kabit imo pagit silang alagaran, kabuang mangyapon na. Asa man kana? Ang makaluwas mga igsoon kining kabuang sa Ginoo, nganuman kada natutuman sa kabubuton sa Ginoo, mawagtang ang yawa, mawagtang ang sala sa atong kinabuhi. Kada natutuman sa kabuang sa tao, mudaghan ang yawa, mudaghan ang sala sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga makadaot nato, ang tinuod nga makamatay sa kinabuhi dinhis kalibutan o dito sa sunod, kana gyung sala. Ang sentro sa kabuang sa Ginoo, sa iyang balaod nga murag binuang nato tan-aon, nga mawa ang sala. Bahala nagpatyon ta, basta di lang ta samas nahitabo ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Karong adlaw do naman sa tay mga martyrs, optional memorial, si San Fabian o si San Sebastian, pulos ni mga martyrs. Nagpakamatay para sa atong pagtuo, nagpakamatay sa paghigugma sa ilang kaaway. Kana usa na siya ka binuang sa kalibutan apan makaluwas sa lawas ug sa kalag. Kining pagpamaligya na tog slat, binuang ni dili. Binuang yun. Sa mga tao nga hilig kay kwarta, binuang, seeking pabligya na, binuang naman ang kampadir. Ano eh? Pero kamong namalit og slat nga nagpakabuang og palit ani, kita, ako apil man sa kong palit ani, ambot kinsay mas daghan atog mapalit og slats. Basta ako kada semana di gina mumino sa napo ka slats akong paliton. Sa atong pagbuhat ani, binuang man sana, kinsa may mas malipayon, kadtong nipalit o kadtong wa mo palit. Sige, lingi ay mong tupad ing na malipayon ka karon, lingi abay na malipayon ka, dili ganin na siya malipayon pasabot wa na ni palit. Pero kanang malipayon mo ingon din siya, lipay kay ko, aka na ni palit na. Naman gani ni text na ako, Father,
i-share o niya ni. Sukad ko nga nagsigig palit og slots diha nimo, pirmi nagyud kong malipayon. Nawa akong stress, doon na pa iniingon ako, nawa ang akong depression, Father, wa na ko'y maintenance sa akong depression. 10 years kong gasigig maintain ato, karon sige kong paminaw nimo, sige sa kong palit og slot, nawa ang akong maintenance. Nako kani, mukalit lang niya ni siya kamatay. Pero mamatay nga malipayon kaysa mamatay ka nga nagkulismaot ang naong. No? Nasa uban mo ingon, Padir, kining akong bana, sigihan ko ginig-away kay pagkasugarol gyud. Pagkasugarol, di gyud ko ka pugong, Padir, maaway ginako siya. Pero sukad ko sigig palit dihag slat niya, sikog paminaw nimo, wan ajud mi mag-away sa akong bana. Makadawat na gyud ko iyang pagkasugarol. Oh, di ba? Ang bana nalay maimpierno, ang asawa langit na. Di na nindot. Namagani usa, Padir, ang akong cancer stage 2, pag sige na kong palit nimo na stage 4. Pero lipay kay ko, Father, kay nakasabot na gyud ko nga kini di ay kinabuhi nato dinhi lumalabay ug tuay nagpaabot nako didto nga langit nga wa na gitoy katapusang kalipay. Ang nawa gid nako, Pader, kani yung kahadlok sa kamatayon. Lipay kay ko karon nga na stage 4 nako. Pagsunod buwan, patay dayon. Pero namatay nga malipayon, namatay nga way sala. Di ba? Mao ni ang mga kabuang sa Ginoo nga labaw kaayo sa atong kaalam. Pero ang atong kaalam o kining atong kabuang, makabuang o makaguba gyud sa kalibutan o sa atong kalag. Manindog na ta mga buang sa Ginoo. Mga igsuon, mag-ampo kita sa atong langit nung amahan nga naghatag kanato sa tanang butang uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga kita isip simbahan, mugawa sa atong kaugalingong kalibutan, aron sa pag-alagad sa uban, sa walay pagsapayan sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga sila nga anaa sa pangagamhanang pampubliko, mohatag sa ilang pinakamaayo, diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, inay pangitaon nilag una, ang makaayo sa ilang kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga mapasalamaton kita kanila nga nangalagad kanato sa nagkalain-laing mga paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga sama sa bulahang Birhen Maria, magnaalinggaton kita sa mga panginahanglan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikahi sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga ang mga masakiton o mga idaran, makasinatig, pagtahod,
ug pag-atiman gikan sa ilang kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tuluy kami sa paagi ni Jesus. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing mawata kining akong gihalad, Ginoo. Mga bungang abot sa yutang imong gipatikan, jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langit non gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygod ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mualik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadtong nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, luwasa kami sa dagat.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imuman ang gingharian, ang gamugang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakalimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Magampo kita.
O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kaalam, divine wisdom. Nya mulihok ra ni dinhi nato kun ato gyong sundon ang kabubuton sa Ginoo, bahala nagmahingan lantag nabuang dinhi sa kalibutan. So salamat sa nagpakabuang og palit og slots nato. Kitang nagpakabuang ba. Salamat kaayo. Ang atong halin sa SBF DAG, hinahinay lang tag-irog, niabot na og 8,063 ka slots, naapay 51,937 slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya. Nga ang ato sang Healing Joy of Santo Niño, HGSN, nahalina na po tag 4,488 slots, na apay 15,512 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Masipang pakpak sa namalit niini. Salamat kayo. Kining atong HGN hangtod ra ni karong February 3, nya ang ato sang SBF DAG hangtod ra sad ni karong Abril 2024. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kayo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausabi ito